live karon. Sila. Doon ko ng balita ron ng kulto ng manuktok. Naginood pa, uy. Oo, makana ka. Post sa Facebook eh. Tuog to. Iduol ko na. Mukhang tao. Kuyon ba ang nagkadaot pa na kuno? Nagkadaot kuno kay primero na una ko mula bubo niya. Sundon ang tingog sa nagpuyo sa bahay. Yung kumpiyansa, kung lakaw ba ko? Yung kumpiyansa niya, kung may mabili ka di. Unsay ko eh? Wala gubo. Ang una ko nung anak, kaya mo, baby, isuwat mo, pero isuwat ng tipailan sa iyo. Sagot, bago mo TV. Huwag na mo ulit. Pag kumungutan, ako yung subukan. So, baka ilista para magpagkabantay. Sino sa mo magtutuwa? Nagdali, tumutuwa Facebook pa. Dahil dahil ka mailan. Dapat yun, kuha na scam. Nagkamusod. Paniguro lang ta, kaminaw. Ang ilahanan ko na ang kulto, lang manukto, ha? Una ko no, dunay mo nagbubo. Suwat, no? Para magkatmaan mo. Ang butang kiri na gubo. O, nagbubo, kapilo. Gubo. Unya, sundon ang tingog sa nagpuyo sa bahay. Imposible sa nabuhay ano. Suwat na ha? Doon ang tingog sa agpuyo sa bahay. Oo, sa bahay. Basta manuktok na siya, manuktok na. Ano na? Ako na tunggal pa na. Nakuloy irong na, di na tingog. Di misupagod, di na upagod. Ako malakaw, buhay mo yan sa. Adlo ko no, hindi ko gawas sa mga kuan mo. Oo, okay. Ang mga tao, bisag kuhan, magawas ng yapon. Ilan ang kuhan. Ano yung kumpiyansa? Kung yun yung kay babae na mag-bukit ako, malakaw ko. Kung malakaw ko, bukuan ko, bukit balik ko na yun. Ano sa pagdugay pa? Kung lagi. Ito, nalubat. Pwede ko na bili ha. Bili na ko rin kay... Bili ko. Tutulog ka din. Sabaw na to, pag-camping mo din eh. Ay mo, Yan, kulay sa pa sa may lugar kuhan ng na mo to. pa. Sa may, kanang, sa may taka na, nadailanan nga. Ikaw nang abot. Ah, grabe si Kuhabo. Grabe sa gabi kailan. Hindi mo kailan sa tingog, malawag ko ninyo. Wala, Wala, tinuod pa ko ito. Mukha na mo. Kasi tutuloy wang git. Bakit na? Tutuloy na mo. Basta, ano kayo matapagaw niya? Hindi mo nung tao na. Balik na rin. Sige pa. Ang pingo. Okay. Ay na eh, maglain na ako pamati nung tungkol pag sige story ang papa ganinas ko ano eh, kulto. Oo, ano eh. Maduwa may tatagay yung duwa eh, mag-tiktok na lang ko eh. Tuma, Kabaw ka tong, Hmm? kanang TikTok ko rin ba ka nang mood? Ay! Ay, kanawa ko, trusad ka. Wala, namatay na ko. Ano. Pwede, tanawin mo din. Kanang, kuan ba? Posible ka na. Kaya nga mga kulto-kulto. Ano ba? Ano? Hindi mo. Katukuan din. Ito ang kulto. Sa totoo. Ilang hindi na panghadlok lagi. Hadlok na kayo siya. Gawas-gawas sa mga tao itig-o. Ay, hindi na ko na natunan na ako ngayon na kung tinuod man sa disa, siguro na maabot din sa ato, uy. No? Meron po na sa mga Mindanao. Sa Mindanao, siguro. Kuno, dito sa kuan sa Sambis, awas sa to eh. Oo, Pero kanang mga kuan, mga probinsya, nga na. nakasagaran sa kono, ano na lang ko ano mga mangitnit ko nga ba hindi pang suga. Hindi na dili kaya kita suga. Hindi na mabot dili. Minaw lang dili sa ato. Maybe may nakita sa Facebook ba? Parang post, ano, bitok-tok lagi ko no. Hindi sa ato. Pa! Ako! Pa! Pa?
Ito Carol. Ilay. Ah? Gaya ko ninyo. Carol. Ilay. Gaya ko. Di ba naman ito siya pasok? Ako baon sa ako. Doble. Wala na niya yung lago. Kanina nila ko po na. Lago po niya. Sunod ang tingog sa mga sa bahay. Gaya ko. Si Papa niyo. Kaya na na to. Pa! Doble. Eh, Carol. Pa, ikaw gid na pa. Ah. Ikaw gid na. Ako ulit. Bapa yun. Gaya ko. Ako sa ako ba ano sad ko? Ano kaya ba? Shit. Ya, nggak boleh deh. Pa! Tuh. Aku lagi di bapak ini, nggak boleh itu. Tengok. kanang kuan pa ba? Kanang... Coba. Kung ikaw mo papa, kinsa man ko be? Ya, Pak. Anak kau itu. Kinsa lagi pangalan ako? Apa? Jangan. Sikot ko kulong sikot ko. Jadi, jangan. Ini Pak. Gilay ka. Ako pa, kinsa man ko pa? Tahu. Ako? Anak ka. Lagi kinsa man ko nga anak nimo. Dik. Taruh. Oh, nagduda lagi ko ani. Play. Ay, gusto ko siya makan. Remote gitu deh. Ah, bisa kun saan? Wala man siya kubog no. Pero bisa kun saan kubog si Papa makaila ba kina. Kamu kan gila, di kamar Hindi na malimo. Oh, gani. Ay, tama na siya. Kamu. Tama na siya paborito nga kanta. Sige. Pa! Oh. Be, kung ikaw gid na be, kantaha ko nimo paboritong kanta, biduhamon to, katong usa, kantaha una be. Enggak, bukan tahun. Saya gusto. Katong, do you want to build a snowman? Lagi usah. Kaya ako sa, unsa man usa be? Hooray! Oh. Nah. Mobil ninyo. Brad, na-feel na ko ang kanta pero di pa ang tono. Lagi siguro hindi ba siya? Lain na tayong version no, sige usap na ba? Hindi. Pa, ikaw ginapaon sa may nalapin na Ako lang hindi. Luduha ang ganoon. Be, unsa may kuan be, unsa may kanang ilhanon sa imong hitsura be katong kuan nimo. Oh, Gempag anak niya. Hoy. Doon na kayo bukol santan. Oh. Papa ko, magkila ko. Unsa may lain? Na kay buhok? Wa, unsa ta sa buhok? oh, sige kita sa hairstyle nimo. Ah. Hanggang. Wako'y mo, upaw ko. Patay tayo mo Damo na pa ikaw mong ba? Ano mo gud ni kuan ano kayo mo kulto. Dali mo, may ganit. Awada. Loyag na ako mo. Wala pa. Da ikaw bang good da. Dumer kay kanang kabrihan. Ikaw mo good pa? Sige ka panghadlok na mo tanawa dumer na kabrihan di gato tiglim Lucas ko. Gusto ka sa bukol, magkikulbaon sa kuday, uy. Pisig ako. Oo, ano na ito maganina ikaw ginagos na Diyos man ka. Ang akin, kanina before sa tila ko si Papa, sigap sa chiking
mo na pato siya. Oh, ha, naguto siya lista-lista diri o. Yung mo dito. Gani. Ay, mo na mo gingan mo pa. Kana naging kulto pa. Di lagi na tinuod. Nagpitaw-tin ka? Ano namatay? Namatay na noon ko. Ano na sa